inin musta naman madira sa inyong mga panimalay. Kay dugay ko wa kabuhat og video kay na busy ko nga ni kamo ang balay, nagkotkot og balas, tanom og mga tanom, mga gulay. Kay basig masakpan na mi sa silingan kay nahurot na ilang tangkong. Inini. Basig makamatikod tong silingan namin na nganong mapahak man ilang kamunggay og ang ilahang gitanom dito nga kuan alugbate. Mo nang nagtanom mi ganina naglihok mi. Kung tan-awan na mo nubo ba to nga sa bato man gitanom. Ini na dali ang salarin. Oy pareha mi nakapula. Suot magduha nakapula mi nga si mama. Ano si mama oh? Oh layo pa lang mura ilaga ni ningisi. Daulo nako kay pangutanon nako daghan na mga tao nang gawa sa General Community Quarantine. Gay kay ulo magsigig tapok masing asa. O samtang nang hugas kani siya magsige na ni sa hugas pag mata manghugas magluto pag magluto manghugas pag maghugas magluto na pa sa utro. Ano duay tulog sige naghugas. Inin ni. Kamusta man ang imong imong panghugas ganha? Okay ra. Kira kaayo? Parang daghan giganahan do mang OFW nga ganahan nimo magsige mag-request mo appeal kuno ka sa vlog kay ano sa man naglawas nimo ma? Mura namang street namang kaayo. Nahin ka naman kaglawas og ano? Inin mo na naman kagbaliti. Inin ano limpyo kayong balay basta na yung mamang sige limpyo balay maski yung kanang mga abog limpyohan way adlaw sa kinabuhi magsigig lihok ano sila kumusta yung say masulti ni mga daghan mang nanggawas karon sa GCQ Kapag mo maigo unsa maigo unsa man bunalan sila nga maigo man unsa maigo virus unya naman pagka mo kanang maigo na kuan virus. Matagam sila maigo sila ng virus. Ginoo ko. Ano kakita na ba kag nawong sa virus? Wala pa kakita? Dara ko si mga tubangan. Labaw pa sa virus. Gasino raman ang agtang natin. Kumusta naman ang imong dira, imong aning mga buluhat no kira kawa kagiigang sa panahon, mura na mag-impierno ang kalibutan sa kainit. Igang kayo no? Basta kaigang tanawa mura na sa kuan naingon nagkadugay nagkagupo lagi ka nagkadugay ma ato bang daw nganhi nene buat may vlog ni nami bagong project kasi gusto mo nga ipangkuaon mi kuan tong katong liniment, dong bakokang liniment mo ba? Basta gusto man silang kuwaon do kag model sa bakokang liniment. Okay ra nimo himuong kag endorser sa bakokang liniment? Depende. Depende. Magkasinabot. Ikaw man tong himuon og bakokang.